So bali ningon ang seller nga kinahanglan mo receive. Naro by tip ko no. Idakko mangud ni niya. Naro by tip ko no. Idakko mangud ni niya. Wa diha. Mo ba? Hindi, sa ginagmera ko. Kung sa basta po sa loob. Sa mga piso pang shooter ba? May bunta guys. Grabe atong mga konsaya ni guys. Di malawi guys. Tanaw akong mga kargaron guys. Oh. Bulky-bulky ni guys. Dagko. So mag-deliver na ko ron. Diyan ako dali sa Duero Public Market guys. Diyan akong i-deliver. Kaniyang deliver ay dagko. Kaya ni guys. Gipaparcel pag yun guys. Oh. Wanalo sa mga riders guys. So planahan ako guys. Auto nang i-prank ni. Total bayad naman nila noon. Atong i-prank ba nga mga yuta og tip. Ganingon ko ng sealer nga. Bayad naman na pangiyog tip ng imong konsayan ni. Okay, atong testingan guys. Atong i-prank ni mga yutag tip. Sige. Oh. Luwis akong kabayo. Ibat ni guys. Putaw na bagyo. Mas balos lang ni ba? Igisod-isod mami ninyo. Balos at me. I-prank mo na ko. Niyarbas si kantor na ilaha. Jadi morning sir. Kang kuan Vanessa diri pabili ni. Bayad na mahinon sir. Bayad na. Bayad na ni. Ipabilin ra na ni. Oo. Ano man siya? Bugat ni. Wow, okay ba sir? Ay. Sigun sa mo ni Vanessa sir. Isuon. Isuon mo. Sa check lang ako. Bayad na mahinon ni. Si pangalan mo sir? Windy. Windy. Sandro. Bali wala ising la. Bayad naman niya. Paliglaingon ni Ma'am Vanessa. Manin ko ron. Oo. Mo rito siya. So bali ningon ang seller nga kinahanglan mo receive. Naro by tip ko no. Naro by tip ko no. Idakko mangud ni niya. Wa diha. Ano ni? Mo ba? Taga-bili na ho. Hindi, sa ginagmera ko. Kung sa basta po sa loob. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sa mga piso pang shooter ba? Ha? Okay ra nimo? Pang shooter. Kapala mukha nyo. Ihaw kayo. Sa pangalan mo sir? Pali kong Ma'am Vanessa yung sir ha? Papalapit na nga yung sentro. Bukat yung parcel ako. Malain. Okay ani mo sir? Pagtaro ngoy. Lagi mo pa man na mayad na mo pa may pakiti na. Bilib mo puta nga sir wa. Bitaw sir, gaprang na ko. Sa vlog ko. Sana all. So na sir Windy si sir. Windy. Windy sir Windy. Vlogger yan. Dito sa Duero, Public Market. Balo ko sir ha. Salamat kayo. Sumara na imong parcel. Mura na gipang Ma'am Vanessa. Balo lang ko po sir ha. Okay ra tong ni-upload. Okay ra. Apo ni gibuloy. Oh, balik sir ha. Wala, okay mo to sa ko. Kaya nga po aton. Salamat sir. Sir Windy, Sir Minto, naprang na ko din sa Duero Public Market. Bye-bye sir, babu. Itak-tak mo, itak-tak mo.